Niyod to na ka? Wala ka ni kaon? Kaon sa... Sa'yo yung magibati? Oo. Ako surprise ni mo. Nadalo ni mo. Lipay ka? Imuhan na na. Tay, may hapon. Naunsa ka? Awalan sir. Ha? Oo, ay kapoy ko sir. Naunsa ka? Awalan ko eh, kapoy ko. Kapoy? Oo, namasura mo ko sir. Ah, nagbike lang ka? Oo. Taga-asa man ka? Tagat Matina Tangi sir. Taga Matina? Tangi. Ah, dito sa Kuan? Tabok Pastulay? Dito pa, ibabaw pa. Babaw pa? Oo. Asa man ang dalo naming basura? Dito. Ha? Dito po, sa ibabaw. Tapos? Dito na, baligya na dito. Dito ni mo ni baligya? Nasa yung mata? Ano ko, ano yung daot niya sa tulungan? Puso ko ba? Kung bata pa ko. Bata pa ka? Oo, bata pa rin. Puso ko ba nga ng tukog. Oo. Kung saan yung mga basura? Mga karton, mga plastic. Karton, plastic? Oo, lata. Oo. Pamilyado ka? Oo, sir. Pili mo anak? Tulo, sir. Upat na para tayo mga isa. Sunog. Ah, nasunog? Oo. Ang imong asawa? Wala rin sa baho, sir. Sa balay lang. Nasa balay lang? Oo. Pura lang sa pang... Ikaw lang nang napilay halin ni mo ani? Sir, nagtag 200. 200 ang imong halin? Oo, sa kaadlaw. Sa kaadlaw? Oo, taas na 300 lagi. Barato lang kayo. Oo, 300. Kilo mang ginito. Timbangon pa? Oo. Taas ra ang taas ng halin pila? 300 lang, sir. 300. Oo, taas na. Nanong dito man ni Supangi? Layo pa man? Nanong dito man mo ikuan baligya? Ang taglian ng bike, sir. Maumay kwan. Ah, mo bayar. Oo, bayar. Napili rinta ni mo ning bike? 50. 50 mo rinta? Oo. Nihunong ko lagi diri. Naunta ko kuan ba kanang palito nung ta. Ngayon na kay 5. Pwede ko mangayon nimo 5. 5 pesos? Oo. Ito, sir, eh. Piso. Na kay piso. Piso lang. Na ko'y palit. Wala lagi ko. Wala gyud kay kwarta. Wala lagi. So ang halin nimo ani mga kuan. Paytog bugas. Oo, pag-uli. Kay ikaw rin niliho. Kay mo din anak kung sa imong trabaho. Eskwila pa, sir. Ha? Eskwila pa. May eskwela pa gagmay pa. Oo. Pila di mo di ay? 59. Ah, imo gyud ang anak. Oo, ako naman anak, sir. Oh, imo asawa pila edad? Wala siya, maglabaw siya sa kuha, sa 62 siya. Oh. Mao ba? Ang imuhang halin mga 200 sana lang. Oo, sir mo. Oo. Sir, Teresa na. Ayaw hawa dire. Nakoy hatag si mo ah. Ha? Kasi mo pangalan? Idi, sir. Ha? Idi. Eduardo, kapangalan ka sa akong papa. Oh, Idi. Oh, Tatay Idi. Idi akong angga, Eduardo ang pangalan, sir. Oh, Tatay Idi. Oo. Ay lakaw ha. Oo, sir. Oh, ay lakaw kay balikan ti ka ha. Oo, sir. Nakoy hatag si mo ha. Oo, sir. Okay.
Yes, sir. Semua ya? Daniel, kaya ba ano? Oh, ano? Diri, ikar. Talihog ko. Ay, isa dul. Isa dul. Banat. Star breed 5 apil ni siya. Oo. Ready? Niod to na ka? Wala ka ni kaon? Oh. Pan. Kaon siya. Siya yung magibati. Oo. Pag umani mo ani, muli na ka? Oh, kaon. Gutom na ka? Ha? Wala kay kwarta? Ano wala man ka nagbalon? Ha? Wala nilungag? Paglakaw ni mo? Oh, daghana. Daghana. Ganun ako mo. Dalo ni mo? Mga baka. Dalo ni mo mga bata? Palit. Loy? Bakit palit? Tubig. Oh. Okay na? Sudah na yung muntian? Gutom yun siguro ka ba? Wala naglungag dahil yung mga asawa? Buntag ka mo ko nila sa. Ha? Buntag pa. Asayo kanila ka o? Wag yung kay kaon? Okay na? Pag umani mo, uli na ka. Ta, na ako'y surprise sa mo ha. Na ako'y surprise sa tutas sakyanan. Ta. Diyan lang na imong sakyanan. Na ako'y surprise ni mo. Nadalo ni mo. Nasa likod sa sakyanan. Ha? Lipay ka? Imuhan na na. Ha? Salamat. Lipay ni. Lipay na ako sa wani. Ha? Lipay ni mo asawa? Oo, mga bata. Asa ni may plaster? Ano? Ha? Lipay na. Uli na ka diretso ha? Oo. Nakadala na magagkuhan Lipay. para maka oh. Uli na diretso. Malipay na mo. Oo, mga anak bata. Lipay na. Oo, lipay na sila. Uli na diretso ha. Oo. Tatay dia. Lipay ka? Oo, lipay ko eh. Ha? Nahila ka? Oo, lipay. Biyo ka pa na ba? Ipawin ka, 2 kilo. Abot ko yung patad daw. Patad daw, 2 kilo. Ando ka kilo niyo pat kadlaw. Oo. Di ka kapalitan na. Hindi. Ikot-ikot. Nalipay ka? Oo. Anong nahilak man ka? Lipay ko.
mo hang kuha na. Magamping kasi mong trabaho. Ha? Malipay ni mo asawa pag uli ni mo. Oo, mga bata, makambak to. Ha? Makambak. Inon lang nimo nga gitagaan ka sa tao nga wala dili na ko kaila. Oo, gani. Ato na hinahinay na, uli na ka. Kaya kay para makauli na ka pero mintras wala pa ulan. Salamat. Oo. Salamat ha. Oo, kay baligya pa na ako ni. Baligyan nimo. Oo, dito. Ay, kubulan na yun. Ah, isa. Nakoy hatag. Ay. Palit nimo nig sudan. Na naman kay bugas ha? Oo. Palit nimo nag sudan. Oo. Ha? Oo. Pag uli nimo, ipalit nimo nag sudan. Hindi akong isda. Palit kag isda para makakaon sila. Oh, para isa. Sige na, lakaw na. Oo. Para dili ka maulanan, ha? Oo, salamat din. Oh, lakaw na. Ipos imong kwarta, ipos. Isipti imong kwarta. Isipti tarong, isipti. Ipalit nimo og isda ha. Dili buslot imong bulsa. Kay gili. Pwede ko isda o... Kasi paliton nimo. Isda. Alam ko, alam nila mga... Matinola, Oo, magkuhan, sabaw-sabaw. sabaw-sabaw. Oo. Kamunggay. Oo. Ay, dili ta kaila magpasalamat ka sa Ginoo. Oo, salamat, teacher, salamat. Oo, sige. Salamat, teacher. Salamat, teacher, ha? Huwag na ko dyan, lipay na dyan. Wala ka magdahom. Wag ka dyan. Salamat, teacher, ha? Huwag na ko dyan. Diyan ako sa cruising palit. Mahal ako. Oo, palit ka. Oo, sige te. Ato na, hinay na. Mintras wala pa yung ulan. Hinay. Salamat, sir, ha? Oo. Salamat, teacher. Oo. Hinay lang. Oo. Salamat, sir, ha? Oo, sige. Magamping ka pag uli nimo. Diretso na ka kay bugas nimo. Mabasa.